Alang sa inyong mga pangutana ug dugang informasyon bahin sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, mamahimong tawagan ang numerong 0907-968-0085 ug 0917-728-1434. Ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement mapalit sa mga butika diha sa inyuhang dapit. Inyong nabati ang EXL Express Balita. Istoryang kabaskog sa panlawas, dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Buhay at makulay ang buhay sa EXL Makabuhay. EXL Makabuhay Express Balita. Kini ang tinuod na radyo sa Bohol, DYTR 1116 www.dytrbohol.com. Internet live stream nagsilbi sa katawang bulan sa tibuok kalibutan. Mga higala, ang musunod nga programa usa ka binayran. Ang mga opinyon o komentaryo nga ipadayag iya lamang sa magsisilbiya ug walay labot ang istasyon. Inig tikyop sa kangitngit, mubunga ug daghang balita. Balita nga ngayang ibandilyo sa katawhang bulanon, kinsa uhaw sa mga impormasyon nga angayng masayran. Gumika niini, nataw kining programa sa radyo. Maayong Kapiig Bohol! Maayong Kapiig Bohol! Mabati matag alas 6:30 hangtod sa alas 7:30 sa gabi, Lunes hangtod sa Biyernes. Dinhi sa nagunang sibyaanan, DYTR Radio Worldwide. Gidumala sa eksperyensyadong magsisibya, sudnas 36 katuig sa broadcast journalism nga si Bob Galero. O karon, ania ang tagdumala ni ining tulumanon. Bayang gabi, Bohol. Kumusta? Kumusta mga Bulanon? Kumusta ang iyong Kumusta mga Bulanon? Kumusta ang iyong pagpanikay-sikay? Karong adlaw? Unang adlaw kung ikaduhang adlaw sa simana sa trabaho mga kaigalaan o ato gihapong pasalamatan ang atong labaw nga magagahom kung unang adlaw sa ating trabaho karong adlaw niining simanaha. Kumusta? Atong pasalamatan, atong labaw nga magagahom sa laing grasyas kinabuhi nga iyang gihatag diri kanato. Lord, salamat sa imong grasya nga gihatag diri kanamo. Maayo ang piskong hangin nga mong ginhawa karong adlaw. Maayo amo ang dagan sa mong panglawas, sa mong mga kalihukan karong adlaw. Salamat sa imong proteksyon o panalangin o sa mga grasya nga among nadawat niadtong nilabay nga semana o karong adlaw usab. Salamat sa imong panalangin o proteksyon o kagad paunta nga kini magpabilin aron madasigo ng mga kalihukan dunot usab sa imong kasuguan. Kining tanan among isalig ilaog di kanimo ang mong langitnon nga mahan. Mayong gabi, Bohol. Ato mga pagdimaya sa tumakaigsyon ng Bulanon sa tibok kalibutan. Kumusta? Ato mga radio listeners dinhi sa atong matang gabi nga tulmanon, maayong gabi Bohol nga babati sa alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 sa adlang Lunes hangtod sa Biyernes dinhi sa atong sibihanan sa DYTR Worldwide o sa ato ang live streaming sa atong Facebook mga kaigalaan o sa www.dytrbohol.com o sa DYTR.comnet mga kaigalaan. Kumusta? Ato ang last term nga city councilor sa atong sudad sa Tagbilaran
protegere sa atong Gobernador Aris Bintado sa pagkabukal sa Primerong Distritos Bohol, City Councilor Jonas Revil Catso, may gabi mo niya, Councilor o apparent board members first district, Jonas Revil Catso. Atong pagtibaya usab sa atong Gobernador Aris Bintado, atong First Lady o Congresswoman sa 2nd District, Vanessa Banban Laban Umitado o si Congresswoman Alexi Kumbati Tutor sa 3rd District, mga kailangan. Agad paunta nga kamo sa kapiskay sa inyong mga tagsa-tagsa kagulingon nining adlaw, unang adlaw sa ating trabaho ning simana ha, mga kailangan. Kini ang inyong higala sanginan si Bob Galero, ato ang mga radio listeners at mga online viewers maginaot nga maayo ang inyong mga kalihukan sukan pa ganang buntag hangtod karong mga taknaa. Atong roll call na ato ang mga sakops manimalay, itong mga estudyante nanguli na ba? Atong mga sakops banay nga nanarabaho sa pribado o sa mga buhatan sa kagamanan na uli na ba niya? Basi kang uban ni ng Mistas Cortez. Bispiras, Pistas Cortez karon. Bispiras Pons Carmen. Lungsod sa Carmen o sa lungsod sa Anda Bohol. Happy Fiesta. Mga kaigsunan na sa Cortez. O sa atong mga kaigsunan sa Carmen Bohol o sa Anda, mga kaigalaan. O sa uba mga lungsod, mga kabaranggayan, diri sa Dangay, Albuquerque, diri sa Diwanon, Baclayon, pista pod. Mao ni nga kini ra magikas pista perting kapuyan tong lawas mga kailangan matag pagbunalan ba. Preparar na nagtas karne pastilan. Panggas init kay ga luto. Daghang hugason. Unya nigliwas pista magsumada dakong utang. Manuktok itong mga tagias karne, sir. Brad, pre. Diyan lagi buhak, utang ari, Pastilan. Mamag na may tabo niya, mga kakalaan. Mga... karoon na bayaran na kon, pre. Makakupras ko. Karoon ka bayan ng pangling ko, gabi, obe. Pasti lang di malasan ng pista magilaan. Naiban magtago-tago. Pre, imong utang diri Disney karne. Karne baboy. Dapat litsunon are kuwang pa imong bayad katungar ang bayad nimo. Tuwa po'y mga tindahan, mga kailangan, kapadana o listahan ba? Ato ka dito ni Day. Apo sa tagis tindahan ba? Ihato dito ni kumpare ni, mayang berono ni. Mao na mga kailangan, mga hosting ko'y bitaw. Pubida rin pista. Rome Pagaran Galentes, may gabi ni mo na. Rome, mao ning pista lagi mga kailangan. Kining pista, tinuig man mao ni nga magtinaw magita, magpurbinir ta. Gawa sa atong gabuhig baboy. Gabuhig ihawon o gabuhig og litsunon, pero katong uban nga kasalig kinilo. Tuwa ni PO sa mga malls Tagbilaran. Tayo mga supervisor dito. Uy, mong bayrin eh. Uy, 15 days ba saan di mo? Pastila, magkakalaan.
magpista ka karon, mag-andam kag J's 15, mil, kuwang na. Litsonon ang daan. Mupalit kag litsonon. 10 minus dito display, mga igsoon. Nanas mga 5 gatos 8 mil pesos. Grabuhi ba? O niya ka ng 5 gatos 8, aga ng 5 ay kwinta na. Law gananan para ka ng 8. Inig-ihaw na, litsonon, maghilak pa na, magtuloha ba? Magasulti pa ng baboy, pudbida pa ni tawanan eh. Hilugos mo dyan ko og litson ini nga iwit baktin pa lang eh. Niyato bitawang angat pista sa Cortes. Doon na na'y malitsyon na tagbilaran ba? Ang mo nisod ba sa uhang FB account? Ito yung listahan dito. Iba mo pilit presyo yung litson? Ang 15 nga to sa 18 kilos 10,000 mga kagalaan. 15 nga to 18 kilos kanang buhi ba? Niluto na imin 10,000. Timbang o 20 nga to 25 pila? Purbida. Niabot nag 12 nga tos 14,000. Katumuting bag 30 nga tos 40 20,000 mga kagalaan. Mga na nga wa dyan ni like bisag mga gamay. Nga naman mautas mo tatang presyo pagka di malas mo itong ilang pricing. So, malagi ka na nga, o karning baboy pod, mupalit ka sa merkado para pistahon, para ibog lutoos pista, 320 gato sa 330 ang kilo. Di ba? O mupalit ka sa alturas kintahay. Mupalit ka o di man boris na musugot nga mo order kag baboy dito nga dili po mutongtong ang kilogram ba og 70-80. Dawaton ang imong order, ang ilang minimum nangutana mo jud ko diha 70 to 80. Ang bayrono nimo mga kagalaan nas 18 nga tos 20,000. Unya maglitson ka, mo-order ka o atong kaingon nga mutimbang o 18 nga tos 20. 15,000 nga tos 18. Pila na may magasto nimo? Naanas mga 30 kapen. Mga kaigsunan. Unya mo pait kag bugas usa ka sako 3,000 40,000 na kapen. Soft drinks mo budget intay ka og 5,000. Pila naman to? 45,000 na. Pundado light 5 ka botelya tag 200 kapen. Napos mga 200 kapen ibot na 300. 5 ka botelya. Pila man na? 1,500. Pila naman to? 47,000 na. Tayo lamas. Pasti lang di manasa. At least 50,000 imong gastoan. Misod bitaw ko sa ICM ganyan ha? Ganinang
palis mga kaneng yes karong palis dito ko sa Lamasan ba upat ka Bombay po ang gagmay 89,000 89 pesos kanya gi agub kuan pag yun kanang naimurag sana full stock gikan siguro to sa mga bodega to sa Manila ba kato gipang tapigan dito sa mga smuggler dito ipang dispose na siguro sa mga probinsya mana nga og alangan og imong alanganin ka sa magtinaw ka mana mo limit po ka sa imong bisita way ko mo magbuhit ang baboy ihawon o magbuhit ta og litsunon di ba payat ang baklayon pistas amos baklayon Disyembre buwan sa Disyembre di na yapi lang balance sa Disyembre Nobyembre Oktubre Septembre, Agosto, magbuhi na. Magbuhi na Agosto para mo timbang na mga halos 90 kilos sod sa Agosto, September, Oktubre, Nobyembre, 4 ka buwan. Magbuhi po litson doon, ari ng buwan sa Oktubre. O hinapo sa tunga-tunga sa Agosto o Septembre. Para mo timbang ko na eleksyon noon o mga anas, mga 30 na to sa 45 plus kilos mga kaigalaan. Para ang paliton, kato na mga lamas, soft drinks, o bino. Hindi po nang patakag, mag-ibitar. Kaya ba sinong may mahimilin, mag-away na membros pamilya. So, mao ka na mga kaigalaan. De amigo ba? Silingan diri sa Tagbilaran. Pre, ako gina sa man imong lungsod nga katulo mo pista, halos kaupat. Pistas lungsod. Duha ka pistahan. Pistas barangay, ikatulo. Pistas kapilya. Aga na ilang na imong sana. Alagi. Kasumog kwarta pre. Usay tubag. Mora bang kwenta pre. Pahinungog ta sa itong patron. Nabit ang silingan dili yung mapahinungod kay apikig balanse pareho magyapon mig pobre ako bubintaha po ko niya siya mamang gihapon matinaw na lang ko so mao na mga kakalaan happy fiesta Cortez happy fiestas Carmen og dire sa Anda Bohol mga pagdimayagikan kanamo ni Governor Aris Mintado Congressman Vanessa Aumentado o ni Congressman Alex Totor o ni board member, state board member, City Councilor Jonas Rebel Katso. Atong oras magiglaan, alas 6:48 na sa kagabion. Kumusta? Ready na yung panihapon niya? Lauilaw-uwi lang na ini, kamunggay. Mga kagalaan, ang ato ang Congressman Vanessa Aumentado o si Governor Aris Aumentado nitunol sa ilahang mainit gadagaang nga pasalamat sa kalampusan sa gihimong surgical mission pagpangopera gipahigayon diha sa Governor Celestino Memorial Medical Center ang kanhi Provincial Hospital. Diin ang kapasiugdan din mao ang mga surgeons na nagbase dito sa tinipong bansa sa Amerika, US Based Foundation. Ubo sa papangulo ni Dr. Brian Rubenstein. Mga kahigalaan. Ang maong surgical mission gihimo ni adtong Enero 9 hangtod sa Pitsa 14. 9, 10, 11, 12, 13, 14. 6 days. Unom kaadlaw maghigalaan
nga surgical mission pagpangopera. Ang maong US-based foundation headed by Dr. Brian Rubinstein nakig-partner rin nakig-alyado sa atong kanhe congressman sa segundo distrito o karon ato ang batanong gobernador sa Bohol nga si Ares Umintado. Sa nanglabay nga mga katuigan, mga kailan, for so long years in the making. Kining maong kondisyon ni Dr. Brian Rubinstein gabalik-balik nini dinhi sa tong probinsya sa Bohol. Nga nihimo og mga medical mission para sa paghatag og libre nga magpagpang-opera sa atoang mga bulanon, ilabi na katong bit-bit o mga dagkong balatian nga way ikasarang paopera sa mga pribadong hospital gumikan sa pagkaapiki sa ekonomikanhon nga kaapiki sa ato ang mga bulanong masakiton, mga kailan. Gawa sa mga doktor nga nagbase sa tinipong bansa sa Amerika, ubos ni nemong foundation ni Dr. Brian Rubinstein. Dunay ato ang mga nurses, volunteers, dinhi sa itong lalawigan. O, di ko salamat usab. Si Congresswoman Vanessa Umintado o si Governor Ares Umintado sa facilities nga gigamit o sa mga nurses o ato mga counterparts nga mga local physicians, doctors nga naadiha sa Governor Celestino Memorial Medical Center, mga kailangan ubos sa pagpanguna sa directress sa maong tambalanan nga si Dr. Mutia Macuno, mga kagalaan. Ang atong gobernador, mga kagalaan, ang iyang administrasyon, Ares Umintado, gisuportahan usab kini sa iyahang partner nga Vice Governor nga si Victor Balite nga hugtano ni suporta o nisangpot ngadtos dakong kalampusan sa maong kalihukan, mga kaigsunan. Kining ilang medical mission gitawag kini, mga kailan, gitawag ni o Faces of Tomorrow. Dayag nga mga figura sa ugma nga damlag, mga kailan. So, mao kini Faces of Tomorrow. Kinsa man ang mga pasyente na mga bulanon nga bit-bit sa batian nga gioperahan, mao kadtong 60 ka mga beneficiaries, 60 ka mga pasyente nag-apil na natong mga clip-clip, mga bungi gioperahan. Palit, pelit, surgeries, 28 ka mga bungi, 23 ka mga clip, pelit, 8 ka clip, lip, speech surgery, o rhinoplasty. O laing 20 sa mga dental surgeries, mga kailangan.
Katong mga dental surgeries, katulad na dipikto sila mga lago siguro to. Katong mga ngipon nga nga pod-pod na, nga pag-operahan yun. Kinahanglan og surgical. So, nalipay o yamot, kitang mga bulaanon, na kining Faces of Tomorrow, nga US Based Foundation ni Dr. Brian Rubenstein. Poigo todo nga nagpakita sa ilahang charity means of extending medical and dental surgeries sa tuang mga kabus nga mga bulanon. Kining bungi bitaw nga clip-lip, operahan magigaraan nga tukas mga private hospital, dili mo minus na sa 500,000 ang magasto. Labing gamay na, karong panahon na, dili mo minus tunga sa milyon ka pesos. Kinay mga dental surgery, na imong ngipon diha nga pod-pod, di na matama nga o hilo-hiloan na diha, kinalag operahan na, labing minus 200,000 pesos ang mayroon. Muingon mo nga, mahal naman na, Bob. Ma'am og sir, remember, na kining pagpangupira, dili lamang ang doktor mo perform sa pag-upira. Imong bayran sa iyang professional pay o tuwa kas mga private hospitals, kundi apel na ang mga anesthesiologist. Apel na kadto mga cardiologist. Dili lang kay ang surgeon ra mo opera may bayran nimo. Apel kato mo topo og anesthesia bayran nimo na. O katong cardiologist bayran nimo na. Kay ila pong i-assess ang imuhang heart rate. Dili ba musakay mo blood pressure? Inagtopok niya ng mga anesthesia, dili ba makatrigger na nga musakay mo blood pressure? Tuluran nito ginganlan na napay uban niya. Pila man ang bayronon og anesthesiologist. Gamay ra ng 20 nito 30,000 sir og ma'am. Gamay ra na. Katong cardiologist, mao gyapon istorya sir, kay mga internist man na sila. Mga espesyalista man na sila. Naapay bayaran din mo sir. Dili na kining tulo kanang dentist, bayaran po ni mo na. So, upat na kabaok, surgeon mo opera, dentist mo assist sa imong ngipon operahan ka, katong anesthesiologist, cardiologist. Mupatak na silang 30,000 kada usa. Upat. 120,000 pesos ka penser. To ay mga tambal. Apuyon pa mga hospital. Mubisita na sila, labing gamay 5,000 ang per visitation. Mo-assess. Kumusta? Wa ba magdugo tong imuhang portion sa imong wait o lagos kay operahan? Wa ba mag-bleeding tong imuhang katong operahan tong imong clip mga kaigalaan? So, mao na. Pero,
kining tanan wa mahitabo nga makagasto ato ang mga pila ka buok ni 60 ka mga bulanong pasyente nga no gumikan sa paningkamot sa atong gobernador Aris Umintado, Congresswoman Vanessa Banban Umintado, na niya kining ato ang mga kaigsunan mabuot nga mga US-based surgeons nga ni anhi dinhi kay suod kini nga higala sa atong Gobernador Aris Umintado samtang siya maupa ang kongresista sa segundo distrito nga sa matag karon niya for so long a time. Pila man si Congressman Aris naglingkod isip representante sa 2nd District. 10 years plus mga kaibigan. Karon nga siya na gobernador, ni anibalik sila. Po, sabi sa kabalik-balik sa Bohol. Yatong panahon na Congressman pa si Aris, ang atong gobernador. So, mana nga dili masukod ang pasalamat, pagday sa atong Congresswoman Vanessa Umintado o ni Governor Aris Umintado. Meaning ato ang mga manggiloyon na mga surgeons all the way from America na ni anhi dinhi. Ato pong pasalamatan ang director sa Governor Celestino Gallares Memorial Medical Center nga si Mutia Macuno o ang mga local counterparts ng mga surgeons o nurses ug uban pang mga medical personnel diha sa Tambalanan nga niabang sila mga kalaan aron maangkon ang normal nga porma katong na deface nga mga igsoon na to, mga bungi, mga klip-klip. Mimis na ang hitsura nila karon. Maayo na manulti. So we hope that this mercy mission sa ato ang mga US-based surgeons o sa ato mga local counterparts that this is not just a beginning sa maong libre ng medical surgical mission under the present administration of Governor Aris Umintado sa atong probinsya Bohol. In like manner sa pag-asumer ni Congresswoman Vanessa Umintado nagrepresentar sa segundo distrito dito sa Kamara di Representante that sa umabot ng mga katuigan, this group of US-based surgeons will anyway come to Bohol and to perform and conduct the same medical pre-services to the Bolanos na dili maka-afford pa-opera sa mga pribadong hospital. Nining panahon na nga nagkamahal ang mga bayronon. Kudos and God bless Dr. Brian Rubinstein o sa imo mga kauwanan inigbalik ninyo dito sa tilipong bansa sa Amerika. Thank you very much, Doctor. Thank you very much. Dili masukod ang kalipay sa mga bulano sa inyong medical pre-medical, pre-surgical mission nga gihimo din sa lalawigan Bulacan. God will provide all
what you need. As payback in this medical mission you have conducted in the province of Bohol. Mga kailangan, ang mga rebill returnees, gitagaan ni sila o tag 100,000 pesos sa kagamanan probinsyal para sa panginabuhian ngadto kanila o silang pamilya. Atong Gobernador Aris Bintado maway nangunay pagtunol sa maong cash assistance in the amount of 100,000 pesos sa 19 ka mga rebill returnees. Ang National Housing Authority ni tonol mga galaan ni allocate o 1.9 million pesos o kini mo'y bahin-bahin para sa atong mga kaigsunan nga nibalik na sa sabakan sa atong gagamanan. Si Director Hermes Jude Zuntilo ubang ni Governor Aris Bintado ang nangulo sa pag-distribuer sa maong kantidad dihas Kapitolyo ni adtong Enero 13 karong bago. Adunay upat na nakadawat sa maong cash assistance gikan sa lungsod sa Antiquera, 7 gikan sa Alicia, 2 sa lungsod sa Carmen, ug 3 sa Mabini ug 1 sa Trinidad. Usa sa Loon, samtang usa gikan sa lungsod sa Calapit. Ikaduha nga batch na kini mga kagalaan nga nakadawat og 100,000 pesos na cash assistance. Samtang ang kantidad sa unom kakani rebuild isip first batch unang tunol sa maong cash assistance. Si Girod Kabahog sa 47 Infantry Battalion sa Philippine Army ni sugilon nga magpadayon ang ilang tinuray nga serbisyo kontra insurgency aron makabot ang pagpanglantaw ni Governor Aris Bintado mga kagalaan. Nga atong laligan sa Bohol, mao gyud ang muhari ang kahusay kalinaw. Atong usal sa mong seremonya, itambong ato ang board member, atong veteranong board member nga si Tomas Abapo Jr. o si Romy Teruel maoy provincial coordinator sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict on LCAC o si Lieutenant Daniel Sarmiento sa Philippine National Police. Mga kaigalaan, kining programa was spearheaded by the national government. In fact, mausab ni ang gipadak-an niadtong panahon nga atong nasod nga Pilipinhon ubos ni kanhi Presidente Digong Duterte. Dako kay nig-budget gikan sa national government. Kay nakita sa nasodong kagamanan nga usa sa rason ngano nga ato ang mga kaigsoon ng Pilipinhon ni biya ni kagyaw sa ilahang sa tagsa ka mga panimalay nagpabukid kay nakita nila kuwang
o himasa ang ato ang kagamanan. As if that the government muhapuhap sa ato ang mga kabus ng mga Pilipinhon nunot sa ekonomikan na suliran. Taphaw lang. Dili sila kumbinsido. Probably because nakita nila nga naaras mga pulong ang moabot na to kanila. Why action? O doon na may action, pitsi-pitsi sila. Mahimo po kwa. So what's like ang option? To dramatize their sentiments. Aron mabate sa kagamanan ang ilahang kasibuyan. Maohinongdan na sila ni Kagyo sa ilang tagsa-tagsa ka mga Pinoyanan ug tuwa sa lasang kapas anong pusil aron tagaan og real legitimate meaning ang ilang diskontento sa kagamanan mga kaibigan. Mao ni na simba sa atong niaging presidente sa nasod na si Digong Duterte because Davao City way back 1970s 80s dito ta 1978 dito ta hangtod sa 1982 niulit as more kay grabing patay dito makalilisan gumikan sa insurgency mga kaibigan. So nakita ni Tatay Digong Duterte ang patay din ay patay dito salvage dito wala mo claim kinsay responsable ka pa si Ugas patay dito sa Davao City. Ang mga polis dito nagkinto igora sa recording wala na investigasyon kay mahadlok sila. Wadto sa Pakibato, mahadlok sila. Matos Kalinan, mahadlok sila. Muaris Lasang, mahadlok sila. Kaya giduminahan sa itong mga kisunan na tuwa sa pikas na ideolohiya. Matong patay sa Davao City, mga kagalaan, makalilisang, mabitihinong galing ulit at buhol pagka 1982. Kaya dito mo taga-maestro Davao City. Doon na mga estudyante nga, recruiter. Sa panig sa NPA. Doon na kayo mga estudyante nga mga intelligence gikan sa Philippine Constabulary o sa Philippine Army. Kaya katong eskwelahan akong gimaestrohan dito usaman kan Maritime School. Ito ang klases mga estudyante dito. Mga kailangan. Pamainong na uli ko din sa ato. Nakita ni katong panahon na si Tatay Digong, fiscal pa to siya sa Davao City, mga kailangan. Kisay mayor atong panahon na. Luis Santos. Elias Lopez. Ang vice mayor ng panahon na si kagikan taga Panglao, mga kagalaan. Bunggoyan, taga-iya sa Bunggoyan Beach Resort. Nakita ni Tatay Digong Duterte ang kakuwangon sa gobyerno. So nangita siya og medyo nangita siya og mga videos dito sa Davao City ang malinaw
ang interior syudad. Kaya ang Davao City is the largest city in the world insofar as land area is concerned. Mga kagalaan. Nagkita sila dito ni Johnny Basco, ang kahit pare nga Bulanon taga Maribhok. Ug siya maoy ni luwas ni Johnny Basco nagkarsel dito kanadakpa dito sa Cotabato, Maguilan. O dito nagpita. Sa formula gihatag ni John Ibasco kaniadtong panahon nalinaw ang Davao City. Mga kagalaan. Sa diha nga si Tatay Digong na presidente, what are the best practices in Davao City during his stint as city mayor? Iyang gigamit sa nasudnon nga panggamanan o mao kining LCAC iyang gipalapda magiglaan. O dinhi sa atong probinsya sa Bohol gipadayon kini sa atong gobernador Aris Imitado, sanglit nakita man ang iyang efficient, sufficient effectivity o nibunga kini nunot sa pagtahan sa itong mga iksong Bulanon dito sa lasag ni kanaog sa patag usa na niya na si Mr. Navas nga ni surrender ni atong November 2 ni Governor Aris Imitado des Capitolio ang Deputy Secretary General sa New People's Army dinis Bohol. O kining 19 ka mga rebelatones gitunulan ni Governor Aris Imitado og tag 100,000 pesos. Doon ay second batch na first batch para sa cash assistance. Kaya gikinahanglan ka na uyamon. Kanila og sila mga minas kanabuhi nga ni pasilong na sa landong sa tubanamanan. Kay gusto sa itong gobernador nga ang Bohol maangkon ang peace and security which are vital components aron mudagayday ang ilong ekonomikanhon na programa sa atong lalawigan nga makabenepisyo ang kinabag-ang mga Bulanon. Mga kaigalaan, kaing kahusay kalinaw usa sa mga platforms aron makabig na to ang ato ang mga investor mubo silang puhunan dinis ato sa atong lalawigang Bulanon aron maangko na to ang ekonomikanhon na kaugmaran that would redound to the benefit sa ato ang mga kaigsoon ng Bulanon. Makapanarbaho sila aron makaangkon og stable means of livelihood o makagenerate og income musol sa itong panananan magamit kung onsa man ang mga programa, mga proyekto nga gihan-ay na sa atong kagama ng probinsyal ubos sa administrasyon ni Governor Aris Imitado. Remember nga ang kahusay kalinaw layo o wa may tabo sa usa ka lugar. Ang mga katawhan mag-alingasa dili mahaluna gumikan sa ilang kahadlok. O diyang dapita mga kagalaan ang ato ang mga magpupuhunan will not and never an instance nga muadto sa lugar nga gumot pas lukot aron irisgo ilang mga kapital. That cannot be done.
That will not happen. Pero gani ang usa ka lugar. Malinaon. Hamugaway ang kahimtang sa panglihok sa ato mga kaigsunan. Diyang dapita mga gaglaan, ato mapaabot, we can expect progress and development will come along the way. Kay ang ato ang mga magpupuhunan dili makuno, dili magduha-duha nga bubukbo silang kapital, mga kaiglaan. Ilabi na kung ang leader sa usa ka probinsya, syudad ug lungsod adunay political will. Friendly, business friendly ang iyahang administrasyon. Dili mangawkaw, dili mangayo porsyento, dili lisun-lusuron ato ang mga investor. And this is why, and this is the reason why numerous investors are coming all the way from Manila and even from other countries to Bohol and confided to Governor Ares Amintado that they will invest. They will invest in Bohol. Kaya nakita nila nga si Ares atong gobernador, dili mangayo o porsyento, dili mangayo pabor, dili mangilkil. Dunay political will. O mutabang kung unsa man ang panginahanglan sa mga investor to fast track the establishment of their business. Ang importante sa ka-leader, political will o dili mangawkaw, dili mga ipabor, dili lisuron mga inglan. O mao kini nga daghanang ni signify nga mga multi-million companies from Manila nga manis Bohol. Aron mo branch out sa ilang mga negosyo dinhi. Hagbay ra unta kini sila mga nanganhi, gibubo. Pero lahi man o diskarte. Katong nangaging namunuan sa probinsya mga igsunan. And here comes Ares Amintado. Nagpakita sa iyang political will. Iyang gidemonstrate nga ang Bohol is a business friendly to anybody. We hope mga kagalaan na kining pagsod sa mga dagkong negosyo din this can drive away niya itong uban na tuapas bukid na nangirkrot ng uban diha kung sa panadiha nga dili na sila mo balik kung dili mo kanaog nas bukid aron mamuyo nga linaw ubos sa landong sa itong kagamahanan kauban ilang maminalas kinabuhi mga kaigsunan. Atong oras alas 7:24 ng gabi. Mga kaigalaan, ang Office of Government Accountability UGAR Office of Government Accountability and Review or in short UGAR ubos sa pangulo ni former Kabsik Johnny Basco ipatawag kini usa ka press conference niya tong Biyernes diya silang opisina sa Kapitolyo. Itampong ta dito ilang gilidaw ng predicate nila na garap up na sila sa ilang irekomendar ngadto ni Governor Ares Amintado nga adunay
pasakahan nila og sumbong o kaso administrative proceedings, mga kailangan. So mane ang latest development sa kalihukan sa ugar. Ang ugar was created through an executive order issued and signed by Governor Aris Cimentado. Human siya ni Lingkod Capitulio niadtong Hulyo sa 2022. Ang function sa ugar mao ang paghimo o assessment, calibration, dili kay nangita na sila og bikil makaigsunan kung ilan lang si susi dito. Kung unsa man ang mga binuhatan sa nangaging administrasyon. Kung kini nakahatag ba og disadvantage or disadvantages for that matter against the Boholano taxpayer, mga kailangan. Kung sila nakita diha sa mga dokumento nga dunay pamintaha sa mga magbubuhis nga Bulanon, mao na ilang susi dito, mga kailangan. If ugar finds nakakita sila o mga irregularities, kung nakita nila nga dunay mga transaksyonez sa Kapitolyo, that could lead through filing of administrative and criminal cases, ilan ang gamaan o rekomendasyon o ilang i-forward na to ni Governor Cimentado, mga galaan, and the Governor will re-examine, reassess, and recalibrate sa merito sa maong rekomendasyon. Gipasabot sa press conference nga doon na sila nakitaan. In fact, ilan ang girap up nga doon ay pasakaan nila ang kaso nga administratiba. Administrative proceedings. Doon ay hento si Kapsig Diribasco o yung mga kaubanan nga doon ay umulon diha nga investigative body that soon to be created by the Office of Governor, probably an executive order, whatever, nga maoy mo handle sa administrative proceedings, mga kailangan. Ato ng lugar ng hisgot ugma sa atong pagpadayon paghisgot nining mong isyu sa ugar kay nahot na natag-oras. Maayong gabi, Bohol. Kining inyong higalas kanginan si Bob Galero, manghinaot nga kahatag kita o mga impormasyon nga angayan usab ninyo masahiran. Maayong gabi, Bohol. Keep safe, keep healthy, and good evening, everyone. Maukadto ang tulumanon. Maayong gabi, Bohol. Hangtod sa sunod natong panagbagat puhon, daghang salamat ug maayong gabi. Ang programa nga inyong nabati usa ka binayran. Ang programa nga inyong nabati usa ka binayran. Ang mga pulong o ang iyang gisgutan iya lamang sa tagdumala sa maong programa og way labot kining sibiyahan. RTFM 100.9. The station with the best music. You sang up high, love you for life. You're the
the best of radio, the radio of my life, Radyo Bulanon. RJ 100.9 FM. Hey, look what you have done, showing me the sun, and now it's shining through. It's nice to be with you.